Kapin sa 300 na ka mga kaso sa dengue ang natala sa Mandaue City maong gipanghingusga na ang maong nga laka nga gihimo batok sa sakit. Samtang health office misiguro nga makahatag sab og tambal ni adtong nakatunob o nakaubog sa tubig baha. Ang detalye ni Nico Sereno. Sa surveillance report sa Mandaue City Health Office, gikan sa Enero hangtod sa hinapos sa Hulyo ning tuiga, moabot sa 373 ka mga dengue cases ang natala ug usa ang namatay. Ang mga kaso karong tuiga mas taas og 6.8% itandi sa susama nga period pagka 2025. Base sa datos, labing daghang barangay nga dunay kaso sa dengue sa Mandaue karong tuiga ang barangay Tabuk, Alang-alang ug Kabangkalan. Taliwa nining mga kaso, giauhag ang paghingusog sa mga kampanya sa komunidad. Mumatter man na siya sa presence of the mosquito itself. Dili unta ng lamok mo kuan og dengue. So ang presence sa lamok o ang presence sa breeding site, no? So ato siya madaghan. Samtang taliwa sab sa mga insidente sa pagbaha karong bag-o nga nasinati sa dakbayan sa Mandaue, gipasalig sa City Health Office naka-preposition na ang mga tambal para dunay access ang katawhan nga nagkinahanglan. Prophylaxis or prevention nga antibiotic, it is available. Naka-prepare man taan na sa City Health and atong mga barangay health centers. Nico Sereno, Balitang Bisdak.